Hello guys, what's up? Okay, karon aduna kita pagahimuon no. Mo ni ato ang gamay kuan project karon para sa ato ang mga buhiyon nga langgam, mga lovebirds, parakeets, kumbaga. Himo tag kuan, mini aviary. Ang tawag nila aviary, kung tama ba pagka-pronounce natin. Mo dahil niya ako ang kuan mga napalit nga duha ka parisan nga kuan langgam albs 2 man daw ni siya dili pa nato kabisado ay baguhay pamanta so magsulay tag kuan ani breed sa ilaha o di atong mga kuan nagpagabas tag kahoy pa atong gamiton sa ilahang kuan mini aviary. Okay, mo ni siya guys mo ni siya ang iyang gidakon kanang frame nga na una na siya. So, update ko pagkuan. Ipakita na ko sa inyo ang ako ang ginahimong project para sa langgam.